Esther D. Si Reyna Esther nagampo sulod sa tulo ka adlaw. Unya, iyang gihubo ang iyang mga sapot ug nagsulob na usab siya sa iyang naggilak-gilak nga mga liste. Diha sa tibok niyang harianon nga kasanag, nagampo siya pag-usab sa iyang Dios ug manluluwas nga nakakita sa tanan. Milakaw siya ingon sa usa ka reyna ug mibiya siya sa iyang lawak nga inubanan sa duha ka babaye nga sulugoon. Ang usa kanila nag-abay kaniya nga nag-agak sa iyang bukton ug ang usa nagbitbit sa iyang kapa. Ang naong ni Reyna Esther misanag sa katahom. Ang iyang panagway masadya ingon nga siya maanyag apan sa iyang kasing-kasing puno siya sa kalisang. Miagi siya latas sa tanang mga pultahan ug misulod siya sa lawak sa trono diin mibarog siya tubangan sa hari. Ang hari naglingkod sa iyang harianong trono. Binistihan sa iyang mahimayaong mga kapa nga nalukop sa bulawan ug mahalon nga mga alahas. Usa ka kulbahinam nga talan-awon. Ang iyang nawong miamag sa kasanag apan sa pagkakita niya kang Esther, mitutok siya kaniya uban sa dakong kalagot. Naluya ug naluspad si Esther. Hapit siya kuyapi, busa napugos siya sa pagsandig sa iyang ulo didto sa abaga sa iyang sulugoon. Apan giusab sa Dios ang kasuko sa hari ngadto sa malumo nga pagtagad. Mitindog siya pagdali gikan sa iyang trono ug gikuptan ang mga bukto ni Esther hangtod nga makahimo na siya pagtindog. Gialam-alaman siya sa hari sa makahupay nga mga pulong. Miingon siya kaniya, "Unsa man, Esther? Imo akong bana busa dili kaangay mahadlok. Ang atong balaod alang lamang sa ordinaryo nga mga tawo. Dili ikaw mamatay, dali nga rin kanako." Gitunol niya ang iyang bulawan nga sitro o pinaagi niini gihikap niya si Esther diha sa liog unya iya siyang gihagkan o giingnan. "Tug-ani ako unsa ang imong tuyo." Ang reyna mitubag, "Sa pagtan-aw ko kanimo agalon ko naghunaan na ako nga nagtan-aw ako sa usa ka anghel sa Dios ug gidaog ako sa imong makataha nga kahalangdon. Kay bulungan ka kaayo ug ang imong nawong puno kaayo sa kaluoy." Apan samtang nagsulti siya, gikuyapan siya pag-usab. Ang hari nahingawa mahitungod kaniya ug ang tanan niyang mga kaabag naninguha nga maulian siya.